أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. Ya Allah, saksikan Engkau yang memakin kami semangat dakwah Islam, yang memakin kami penanaw yang seiman. الحمد لله الذي جعل الجنة لمن أطاعه وإن كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه وإن كان حرا قرشيا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salawan bantugan na matatang bantugan wallah. So Allah daban yan sa kutwa. Surinaw na gusasanang nasirkan yan na nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'amrib mo Allah, pakatumang kanu sa kapilbatiyo kung mga orasyo, sa kapusaran nyo ron kung agamatan o agama Islam, nagusukip po makingan nyo ron kung mga bandingan o agamatan o agama Islam. Ma'amrib mo Allah, di na nimi pangandagyo si salungan na mauri amay kumakataling umatano sa hadapan wa Allah. So mga orasyon niya o sariyo ko agaman yan, di na nimi pagandisa niyo si sadyang kutu masa kapagisir katano wanda tano inusar sa mga oras tanway ni buwerak tano Allah. Ma'urib mo Allah, iman to sang kaya makampatamasa na magpumagusay tano sumipantag si ko kadayaw surga wallah. Diyan ka na nakapumagusay ako kadayaw surga wallah. Naginan supukrubayan ulang wano sirano to ang mga tawad na mga paratairan. Di mandingan-dingan o sirano to ang mga mu'mini na sumisindo sa paratairan ko Allah kung mga rarbiran. O anda manaya ilalayo nakapkan kairan kugudan ko surga, nagusukap pinagusaya ko kadayaw surga, nagusu mga lalan si ko surga wallah. Pangulip mo Allah, unang tanudaan na diyang kuto asabad ko mga katuro Allah, sa dini hindi kang bubantu-bantug ako surga, nagusok kadayan, nagusok kapagalian yan kung mga mu'minin anirumasay ko simba ko Allah, asiran iamanan yan napakataros ko surga makapumbagyanon. Isaw na diyang kuta kaya turuan Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Matanas wallah, napiamasanian si kuma mu'minin sumanga ginawiran na gusto mga tamukiran sayad nini pamasanian hun nasurin sa surgayan. Mana asusiran ito mga mu'minin adisiran di merumasay si kulalang ko Allah
Di sila di marumasay si kukaprang salalang ko Allah. Minyang ganiranon sa mga ginawairan, minyang ganiranon sa mga tamukiran, minyang ganiranon sa mga umuriran, na gusto panaguntamaniran, na diyang kutuwa digan siran sa kapasaran wallah, ay adilin na arga, o mga ginawairan na gusto tamukiran, na gusto panaguntamaniran na sudin sa surga wallah. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Patayan sa Allah, napiamasan yan kung mga mu'minin sa mga ginawairan na gusto mga tamukiran, ayad na iniargayanon na sudin sa surga. Ginan ni makasasirungsan sa mga tao, adisiran di merumasay siku da'wa. Para sa iniran mambus sa mga tamukiran na gusto mga ginawairan, siku kipupunulong ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala, nanayno pamigay sa kapasaran sa Allah, sayad na argaw mga ginawairan, mga ginawairan, mga tamukiran na sulun sa surga Allah. Makasasirang sampan sa mga tawa ni rumasay silang sikusimba ko Allah. Sumirumasay manay haji, anya pantang sila nakapatay ko kaya pinay hajiran. Mirumasay magumrah, anya pantang sila nakapatay ko kaya pamagumrahiran. Mirumasay si kuyamanan yan, napadamarog na mga simba ko Allah. Datar sila nito mga tao, di magaluyan sa masjid, apantang sa kapsimba iran ko Allah, umanggawi sa makalimasiran, makadarpa ko mga masjid wala. Di siran di mamagaluhan ko mga walay na gusto mga walay wala sa pantag sa simba ko Allah. Nang napantag siran sa nakapatay, napadasiran rusang kuto api masakiran wala sa mga ginawairan na gusto niyang gasturan ko mga tamukiran. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allahu Akbar. Ayadina argaw kaya prumasayo mga mu'minin, kusimbayran ko Allah subhanahu wa ta'ala, ay inusariran su galabakiran, inusariran su tamukiran, inusariran su ilmuiran, inusariran su rasiran, nagusuida kalinan ko agamaw Allah, na yadi nakipantagyan na sudin sa surga Allah. La ilaha illallah. Mahal mo Allah, nagay sa kabasaran su Allah, kaso mga tao, aaya katatawiran si sa diyang kaya dunia, napunguntar maniran sa mga pipiya galabak, ayaran na amanan yan, napunaguntamanan sudiran di kang galabak sa galabak ang mga pipiya sa kaya dunia. Dito sa galabak ang masuswatan sa Allah, dito sa galabak ang kapahumpi ako liyaw lupa, dito sa mga simba ko Allah, nanigay sa kapasadan sa Allah. Sakna basibo kapakadaya sa iko akhirat, kapidupi na kapakaslang sa maliwanag kiran na sukaw-yag-yag sa kaya dunia. Pakadayan silang wallahu ta'ala sa iko dunia, nalabiyag pakadayan yang silang sa iko akhirat. Yutuin niya turo Allah ta'ala suratun Nahl, arumiruay kasiyaw pulaw pito. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى سدين ستاو ang galabak sa galabak ang mga pipiya, mga amal, pedisiran si ko amanan yan, pedisikan yan si ko mga datu, gusto mga bay. Amanan yan nasa dun sa muslima datu, o di na muslima bay. As kanyan na mapaparatiya ko Allah, ang galabak sa kanyan na mapiya galabak,
na siguro na tigwallahu ta'ala apakapuyag-yag na kansang kaya dunia sa kawiyag-yag mapya. Man amila salihan min dakarin aw untha, sa ninsang galabag sa mapya galabag, wala manan yan na mga datuwa sa mga bayi, as kanyan na mapaparatiya si ko Allah, na sabinsag na ratig Allah, apakapaguyag-yag na kansi ko dunia, sa kawiyag-yagatan to mapya. Wala na daziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Nagusiguro na tigo Allah ang balasan na kansiran sa mga kapya-pya balas akipantago kiyang galabakiran sa mga pipya galabak. Ano sabot sa mga urip ng Allah na sa mga pipya galabak ko sila natuwa mga mu'minin na pakadaya ko dunia nalabiyat pakadaya si ko akhirat. Minalawit mo Allah subhanahu wa ta'ala agyang kuto apitibarangan na mga pipya pitibarangan na kapakadaya si ko surga na sinian papantagun ko mga tao ang mirumasay siran gingnira na ginawairan si sadyang kaya dunia kung mga baya ginawa na di makayon ko kabaya wallah na ipupugitar kiran ng Allah ta'ala so kadaya o surgayan sabab sa diyang ko to kaya gugnayan ko mga baya ginawa na di makayon ko kabaya wallah na ayap yang menutaniran na so kabaya wallah apya penkarargunan siran ito wallah ta'ala sa suratun nazi'at Arun nirway ka 27 tamang sa arun nirway ka 41 A'udhu billahi minash shaitanir rajim Fa'amma man tagha wa'athara al-hayata ad-dunya fa'inna al-jahima hiya al-ma'wa Sukmana tigwali Allah ta'ala sumatang amindur wa kasiran Naguipi ang termirahan na sukayong yan sa diyang kaya dunia. Namata na siyan, nasisiran pakatarusi ko naraka jahannam. O kaya tibo Allah. Nasisiran ito ang mga tao ay nikalkiran sukip pula pamiran ko Allah. Allahu Akbar. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa. Sukmana tinggal Allah ta'ala sa tao ini kalkian sukipodo panian kutuhanian wadahan nafsanil hawa nahurianian na ini saparian sa ginoanian udi na ini pisyan sa ginoanian uban yan namang gulo lah so mga baya ginoanian na dimakayon ko kabaya Allah fa innal jannata hiyal ma'wa na mata-mataan asus surga na ayan kebulusan. Allahu Akbar. Biakan beda itaw Allah aso mga tao api ang unutan nilang sa mga baya ginawiran sa diyang kaya dunia nada kipantagiran ko surga kami pusiran din subaya ginawiran ko dunia uwid na sa mga tao aging giniran na ginawiran ko baya ginawiran ko dunia sa pantag sa amanan yan na reparabiran ko kipemberat temuan ko Allah Najam kutu asiran ikaw sa mga wasa si ko surga wallah siran idadaitan aki bagian ko surga sabab sa diyang kutu aki akong ginairan ko ginawaran ko mga baya ginawa ano makaayon ko kabaya wallah maharap na Allah mata-mata na Allah subhanahu wa ta'ala nada pinamamatay sa siran ito ang mga alay parateya na piyakatukaw niyang sirandun sa iyang kutu akapundugyan na iran ko surga sibu sa iyang kutu akapagpakasipagang kuta sakratul maut nasiyubod mo Allah ta'ala sa mga malaikat yan sa amanan yan na pakatukaw niya na iyang pakatukaw niya na iyang kutu rip mo Allah ta'ala magukit sa iyang kuta sakratul maut pagisabutan nila nonas kanyan na bagyan niyang susurga adin makapipya ginawa niyan sa kasagadian ko sakratul maut. Dinyan kagdamadyang ko takasupi ito sakratul maut.
Yan kagdama diyang kutwa kargun no kapakapambalago ba na gusto niya sabab sa diyang kutwa tutula mapya amin italing umaon o mga malaikat wallah sa matalas kanyan nasipakabulos ko surga wallah. Ganon ida pinayamanan yan na makatugulin sa mga maratya si ko alungan na mori nasisirampan sa dunia na piyaki turukiran dun Allah subhanahu wa ta'ala sangkutu akapagudasiran ko dunia asiran na mga tagusiran o surga wallah. Kaya manan yan ang ganataniran sa dunia sa kapipiya ginawa ganataniran sa dunia sa amanan yan na kasuswat niyalwanan Allah ta'ala sa surat niyalwanan Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran ituro Allah إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Surat Fussilat arumiruay 40 ka ayat. Mata-mata na tiwala aso mga tao at yung kadiran ayat tuwa namin aso Allah nauriyan yan na mga maginuntulan silan nagyang kutu at turong kiran sa mga malaikat Allah sisadyang kutu wadiran di kasirakal maut napakaturun sa mga malaikat wallah napaturun nilang sa diyang kutu at tao ang ganatan yan sa dunia yan agi ka na doon napagkalak di ka na papangandam naguni niyo rarat na ginawa niyo nagupakapipya niyo ang ginawa niyo kabagyan niyo sa surga wallah. La ilaha illallah. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Mata na sa mga tao ami tumangkad siran sa piturwiran ayat tuwa namin na sa Allah nauriyan yan na niya maginuntulan siran mana ining gulalan iran na diyang kuto mga sugun Allah naguli sa pariran sa ginawa iran sa mga lalangan Allah tatanazzalu alayhimul malaikah napakaturong kirana diyang kuto mga malaikat ألا تخافوا ولا تحزنوا naturong kiranang kuta mga malaikat adi ka na doon pagpangandam nahudi niyo rata ginawa niyo wa bashiru bil jannati allati kuntum tu'adun nakaswat niyo sa surga arong kanu pakatarus sabab sa inibigay kanu na nakapasadan. Allahu Akbar. Mahurib mo Allah yutul sumya maratiyaya amir masay ko simba ko Allah at turunan ng mga malaikat Allah sa diyang kutu ang mga murid na mga orasyan ko dunia udi na kang ganatingan ko dunia yan kang ganatingan ko mga pamilya niyan mga ginawa niyan na gusto mga tungan niyan na makapipya ginawa niyan sabab sa diyang kutu at tutula mapya minitaling mga malaikat nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah sa kami sa mga tabangayo si sa dunya na tabangayo pun si sa akhirat katuruan ng mga malaikat wallah walakum fiha ma tashtahi anfusukum na madidalam si ko surga sa mga bagyan niyo at pagkababayaan ng mga ginawa niyo. Allahu Akbar. Mana sa dun sa pagkababayaan ng ginawa niyo na palayan niyo dun ko makusurga wallah walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurur rahim matatago si ko surga bagyan niyo sulangon
amanan yan na pagkabubayaan niyo na dinan nariparadwanan ang makapupuan ko Tuhan niyo malay gagaw. Allahu Akbar. Maharap mo Allah sisadyang ko to akya panghukum mo Allah akya tagod mo mga tao sa hadapan mo Allah ami ako kumdun sa mga tao at pumakasurga nahudyang ko to ami ako kumdun sa mga tao at pumakanaraka napakasibayan silang din nasa isang kuta kapakasibayan na indulong sa mga tao at pumakasurga ng Allah indulong sila ng mga malaikat wa Allah sa kisulkiran ko surga langon siran din na mabububaya langon siran din na masusunor langon siran din na makatatayid sisayang ko to kasulda tao ko surga ang matatampo-tampo ko siran niyalwinan Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran sa surat Az-Zumar agyang kanana kabubay ang mga tao sa kindulugan kiran ko surga wallah bituro Allah ta'ala sa Quran wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila al-jannati zumara na idulugan sa mga tao amiru masaya ko kapsimbahiran ko Allah si ko surga wallah at tampo-tampong siran حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها taman sa makaw masiran din ko mga paitaw surga na pangalalakaan din sa mga paitaw niyan وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين naturon o mga malaikat ang gurdiya si ko surga wallah baka sisyap na Allah ta'ala ko surga yan wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum naturon ang kuta mga malaikat at sumisyap ko surga wallah salamun alaikum tibtum so salam so kalilintad na sir kanu sabab ko kaya pipian nyo fadkhuluha khalidin nasuld kanu dun ko surga sa di kanurun dun kada sa dayon sa pakataman Allahu Akbar mauruk mo Allah yang kuto surga nila ng surga na yuto sudar pa ad na punan yan na daban yan kapusan yuto sudar pa asa dun sa makasulubun na yun dun pakawa sa katatapon dun sa dayon sa pakataman yuto sudar pa amadaya darpa dabon kalukas kapaledin kauda yuto sudarpa dabon kasasakit yuto sudarpa dabon nawidakal yuto sudarpa dabon kapatay Allahu Akbar tanto siram din na mabubaya sangkot wa kapsuldiran ko surga mibabayang berkiran so kamuto surga wallah adumiliyo ko mga paitaw surga sa mga tusragun na ilalakawran nasalin sa makabawron ko kamu to surga wallah namanya sigurado din napakasuldo ko surga wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila jannati zumara na idulubin sa mga tao merong gilasiran sa dusa sa sangkayan niya sa swaswatiran ko Allah idulubin siran dun si ko surga at tampo-tampo siran hatta ila futihat abwabuha taman samya kaw masiran din ko surga napiyahalakaan din sa mga paitaw niyan wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum naturon din mga malaikat asumisyab si ko surga wallah asusalam nasir kanu alawan anipiyapia lawan apakasurgaan wallah anipiyapia sa dunia fadkhuluha khalidin napiada damir kanu sa surga suld kanurun din sa dayon sa pakataman na di kanurun din kada antuna mga day turuno nga tao ami makasurga
Anto na isimbagiran sa diyang kuta mga malaikat Allah. Anto na imagtuliran sa diyang kutuwa kabubayran sa kasuldiran din ko surga Allah. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. Turuniran asulang wanubantugan na pala nubantugan wallah. As kanyan sutiuman tumanang kami niyan sa pasad. Allahu Akbar. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. Nagupiakin bayan yan rakami. Amanan yan napiakin pangwarisan yan rakami sukayuglig sa dunia. Naurian yan napakadarpaang kami yan sikus surga sasadin sa kabubayan na meron. Pakadarpaang kami niyan sikus surga sasadin sa kabayani. Allahu Akbar. Ginan niya amanan niya nakaturo sila nutuan niya makasurga ating bantu-bantugiran sa tarutub su Allah. Naguin aluira na mata na su Allah. Nasiyog subraan yan dun na diyang kutwa kabayiran na ginawa. Siku amanan yan nakinibalas niyang kiran ko surga. Mahawarit na Allah. Yang kutuwa ni alu Allah Ta'ala asalin sa tao masigurado doon at pakasurga, masigurado di pakaukit siku neraka jahannam. Nagyan ang mga tao at titu-titud na miya maguntong. Diyan ang mga tao at titu-titu miya makaslang sa maliwanag. Sabab sa adon ko mga manusia dan sila napakaukit siku neraka jahannam. Nagusiram bu pakasol siku surga. Nalumindutan ko Allah subhanahu wa ta'ala ubatan mapadsadyang ka na ng mga tao at taranan adan sila nagpakaukit siku neraka. Ginan sa mga tao katuungkiran na mga barapuasa adib sa sambayang o di na di sa sambayang adib pumuasa o di na sila na mga tao adi amanan yan na di sila di sa sambayang na mga tamukiran na diran pendidiyakatan o di na sila sa mga tao ang mga barasimba na mga raratay parangay o di na mga pipi paparangayan o gay nalpas niran sa mga simba ko Allah napiya kasugiran sumaraka o sumapya nagyang kuto ang bulasan siran si ko mga simbayran ko Allah o gay napakanarakassiran si ko inibawakiran ko mga simba ang mga padak di mga tawanan napiya pa na makasuli siran si ko surga o gay na isisibay ko surga mga darpa agyutos niya makapun sa naraka ay mga rangiran na mga inarakaan mga tao sa naraka ugid na makasusuldo sila si kusurga kabyuton sila ng mga malaikat ay amanan yan na piyakatugalin sila si kusurga wallah maurip na Allah minsan pun sila na niya kasurga sila na mitatatakkiran dunagyang kutuwa kaya pakakitiran ko naraka nagyan ipagaminan tanong ko Allah adi tanong niyan sa napadan sa sitan niyan pedasang kuta mga tao ada sanin-saning nakapakasurgayan pakalbulubudan wallah adi siyan kergenan si kutimbangan mga amaliran nadi siyan kergenan si kuyaman ni nakatitairan si kusirat nadi siyan kergenan ko kapag imbestigar kiran wallah na madede nakakulang o mga kona ng mga limairan sa kakawairan ko kitabiran la ilaha illallah ganyan sisang ko tauras mga urip na Allah na niyalui wallahu ta'ala surat Al-Imran arunirwa magatusag 85 sa kiabantugan yan ko mga tao ada mamakan neraka sa miyakat tarusi ko surga yan faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faz وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ Sadnati wallahu ta'ala sa tawa makalibas ko neraka amanan yan na yun makaukit sa isa buka minutos wa udkhilal jannata faqad faz nasi makasulod si kusurga udi na may sulod sa ganyan si kusurga faqad faz nagyan ni tao at titu-titu niya kaslang sa maliwanag gina ni tao at titu-titu niya kadaya Allahu Akbar
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Dako kauyag-uyag sa diyang kaya dunia imintabu na mga parahisan aayamanan yan napsulong sa limpangan. Allahu Akbar. Sa din sa tao